Dali na iyo pag-aya-aya diha. Dili lagi ko pa. Ay, dili. Inuyuan na ninyo. Nga ano, bitaw nagpa, burot-burot ka diha niya karon. Way ni ato sa tuwa nga muangko na nang bata. Pa, ayun lang pa. Ay, sige pag ato ka na lalaki nagpabuntis nimo. Di ko gusto nga ako'y mabuhi ang bata. Gibiyahan na ta sa imong inahan. Ha? Pa, di lagi siya mo angkon Di mo angkon. Ako'y bala mo angkon. Wala taong ko na di mo angkon. Dali na. Pa, siya pa magkinaon sa di siya mo angkon kay luod kayo. Pa, luod lagi siya ni pa. Kagwapa ni mo doon siya. Sus. Di siya lagi siya kadawat na ako pa. Mas di ko kadawat nga. Mga anak ka, huwag amahan. Timan ina. Pa, dili lagi ko kay pa dagang ginagtanaw pa. Minawa ka mauwa sa inyong gibuhat, anak. Di ka mauwa nga matao na bata nga huwag amahan. Pa, na motor pa. Mawa ko pa. Wala kay motor mo agi. Ha? Pa, Tinuyuan na ninyo. pa, wala na ta Dili, pala. dili. Ato na no. Pa. Dali. Dali, dali. Asa man pala nila? Pagdali. Muna pa. Oh, ka na balaya? Na, dali. Pa, ayaw na lagi pa. Ayaw pagkaigahi ha. Ako galagot. Ko. Di lagi ko gusto nga matao na bata nga huwag amahan. Lagi siya mo angkon na ni pa. Di mo angkon. Sige lang. Ikaupload ito. Pakita na ko siya. Na. Balik-balikan ko na. Pa, dili na lang kumuha. Dali lagi. Ayaw lagi pag... Ba, Mao mga na balaya. muna. Dali, dali. Di ko gusto nga matao na matao nga amahan. Ayaw! Ayaw! Oh. Kani. Karon. Naano juga dire? Wa ka ba to sa balay? Ha? Adi, ay ko pugi. Kali kali kay na karon sa imong obligasyon, ha? Ayaw. Agay. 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 Biko. Ha? Kamu, dalipay-lipay mo buhat ana. Ya karon, nagbunga na ang inyong binigaan. Di na nimo panubagan. Ayaw, biko. Panubagan? Ano may panubagan ako? Ay, dili. Okay. Pa, dili na. Pa, dili na pa. Okay. Agay. Pa, Nana mo ay nag... Usa ano? Ha? Karon padinay-dinay na ka. Ha? Nagbunga na ang inyong binigaan. Sosa! Kinsa rin mo? Ay, sosa! Anak nila ko! dili Ha? siya mo angkon pa. Dili na mo angkon pa. O na resulta, ha? Kagwapa sa kong anak, nga di pa juga mangkon? Ha? Tanawa na! Di ko gusto matao na batang, way amahan! Pa, dili Ano ako may maamano ni... Ay, sasaan! Ayaw na pagdinay-dinay! Ha? Agay! Agay! dili siya mo angkon pa. Kay dili man siya amahan. Dili siya amahan ani pa. Ay, di din siya amahan. Dili. Ay, nasipsiyat mo. Bato ko gagawin yun. Huwag yung kailangan mong anak ko. Paano naman tayo? Nasipyat yun, nasipyat. Paano naman Lagi ni Mao, lagi ikaw. Paano ko na kasi balik-balik ko sa kalian sa kanta? Tayo. Ikaw pa pa. Paano naman? Mao ni balay. Tayo naman. Ikaw din pa. Pa, Paano naman? Ikiha lagi ta mong trespassing. Di man lagi Mao kapatakan. Diri na no magin mo sa mong akong balay. Among balay. Dili kasi. Hoy ka paghilom. Paano man tayo mo katakanta pareha usa ka lyrics ibawaan. Paano naman? mali amahan. Man siya amahan pa. Jesus! Paulit ah! Bahala ko ay amahan na yung gisabak. Bahala kami tagbagbuhi. Sus ang akong mangod na nga. Paano naman? Wa may tsura mo yung amahan na. Jesus! Bes. Jesus! Yung TV sa una black and white. Bes ka na. Buntis ko ikaw amahan ani. Gisa. Buntis mo ka, bitch. Mamutik agi, bitch. Sa kaagi, uy, nagtagay-tagay man tanya. Namay nagtabo na to, duha bes. Buntis ko! Choy ka, bitch! Ay, ako'y buntis, ay dili ikaw. Jesus! Jesus! Buntis ko, Paulit! bes, ang sawa man tanin bes. Hindi ka nun! Hindi ka nginig! Jesus! Bahala ko ay amahan na bata. Kol. Kabalo ka, Yan sa- bitch! Sa mo manguli pa amahan ninyo. Tagae ko pamalit og kanang banid og kanang kuan na. Uy, bitch! Kabalo ka, bitch! Di ko mapatol, bitch! Kay kaparihar at tagdugo, bitch! Say, bahala ko. Hindi ko kadyo. Ayaw, Jesus! Jug. Di ko gusto nga
ang atong kaliwat kaputi ni mo ug akong kagwapo niya. Ay, sus gyud. Mario Joseph man kasi. Ay, amahan ani pa. Ay, bala. Uy, Jisa. Ay, mas may ko rin. Ay, di ko. Kanay na lang ito. Wala na. Dili ko sa mong kaliwa. Dili. Hindi ka mo angkon.